kita nga bisan kita makasasala ni nga kalibutan, kumuto tani ginaw sa Kristo, musalik ka niya, musimba ka niya na exod. Bisan kita mamatay, apan mabuhi kita mag-usap ka uban sa Ginoo. Wow! Munisa sa ginaw na exod. Usa ka adlaw ni Ana, sila namatay si Lazaro na exod. Kini si Lazaro, close kayo ni ginaw Jesus. Yan doon na sa ito ka-exod na babae, si Marta at si Maria. Karon paglakaw ni ginaw Jesus sa ilang dapit, namatay si Lazaro. Karon ilang kasimana, sunod simana, nakabalik si ginaw Jesus sa ilang dapit, gisog ka tayo ni Marta at ni Maria sa John 11:25. Ingong dahil si Marta at Maria, Ginoo, kung ginhi ka pala kong ta-Ginoo, dilita mamatay ang among iksukon. Musahan iksukon, naghangkaitag, kanapag kapasangin lang. Kahangkat ikso, ka namang basulon. Kung mawala, kung doon ay mataliwan na itong mga mahal si kinabuhi. Sana kang martag ni Lazaro, kung hindi ka pa ng unta, Ginoo. Siguro si Pastor Tinasam, siguro sa, ingon ako ba, siguro kung madala pa siguro sa mga dalumhasa ng mga doktor. Siguro na nila pala mga sikat ng ospital. Pero ingon ang Bible, ingon ang libro ng ikso, ang Bible, ang tanang butang, doon ay panahon. Ingon ang Job 14 verse 6, ang Ginoo nagbutang ka na ito ang utlanan na diri Diyod malabang. Amen! Hallelujah! Patong sa itubag si Ginoo ni Jesus sa lihag-iingan siya, kung diri pala ang taga-Ginoo, diri at taga mamatay. Kung sa itubag si Ginoo sa John 11, 25, kasi na verse niya, may Bible. Brahan? Ang kinabuhi. Sila nga nagatukan ako, bisan sila mamatay, mabuhi sila katusan ni Jesus. Manang kamatayon, para sa uban, samtang buhi patabay. Brother, sister, pagpatuloyan ta, kaya nagkamatay, kalabira naman. Muna ay prinsipyo sa kalibutan. Pero sa Bible, samtang buhi pata, mangandam ta sa pag-atubang sa itong Diyos. Kaya kamatayon, dili katapusan ni Jesus. Kung dili sinugdanan, ngayon may kauban ang Diyos sa wali katapusan. Kung samtang buhi pa ka, nangita ka, nangalagad ka sa itong buhi ng Diyos. Pastor at Hinay, 101% na sa kamustigin o karon. Amen. Di kita angay, iksuon, mag-ul siya ang kamatayo. Sa pag-uusama sa buong unang asawa sa una, pagkawala niya, siyempre, kita mag-bisan, balita sa pulong si Ginoo, masakit ang buta. Nag-uuso. Pero may isang kabulan, natay iksuon sa lingay na UFW na nai. Ingo sa wala ko kung nagdam ko, Pastor. Matamang ko. Kaya ako kayo nakita akong lawas to ay lawas sa muskit, dito lang siya si Ginoo sa langit. Pag abot sa langit, isukat siya sa akong unang asawa. Ingo na akong unang asawa, Ter, kumusta man? Kumusta man ito, Ter? Ingo na itong iksuon sa lingay. Pastor, nakadawat namin sa kamot, nakadawat naman din sa kamaturunan. Niya, kung manag to, gitala daw siya sa akong asawa sa langit, sa iyang mansion sa langit. Na yung mansion, takaki mansion sa langit. Wala kay mga tao. Gitala sa dito sa akong asawa, nasa iyang mansion sa langit. Manag tinaw dyan ang iyong sa John 14, 1-3. Ano yung mga mansion na iso? Di sa pastora, takaki yung mansion sa langit. Amen. Hallelujah. Wala ko na pagkaraktan ng pastora sa langit ng Isu. Ang kamatayon, dili iksuon katapusan. Ngamayon nga, samtang buhi pata magpatuyan ka. O dili samtang buhi pata, mga lagat ka sa Ginoo. Amen. Amen. Kini pagpangalagat sa Ginoo, Mexon, usahay, sulayan ka, Mexon. Naghamang nga pagsulay, pero huma sa pagsulay ng suon, pagkanindo, sa ipasirat na si Ginoo kanin. Amen! Hallelujah! Mga na akong balikan ang verse 1. Ingon ang Ginoo nga tukang iski isikayas, pangandam. Pangandam kay mamatay na ka. Ang ubang suon, lalain na pagpangandam. Sa ginikanan, no, doon ay gihimo pagpangandam sila mga anak, iksuon, pinagi sa pagpaidukar, yes, okay man ang iksuon. O, oh, daghag mga kurso,
pagpangandang sunda ang saon nga dato. Pero ala ka natin, so nindot mo na siya, pero pinakanindot nga ang damo na ito para sa pamilya na naamat at madalas tinggal sa ginawa itong pamilya. Amen! Labi na ka nato na iksuon. Mangandam ta. Una, mangandam iksuon ang atong relasyon sa ginawa. Amen! Dili garantiya nga natay simbahan nga dako. Dili garantiya nga doon natin na kailan ang Diyos may iksuon. Dili garantiya nga mingunta nagatoko Ginoo. Ibisan ang iyawa, nagatoko Ginoo, nagatoko may suon. Ang importante atong relasyon sa Ginoo. Amen. Atong relasyon sa Ginoo. Hello. Anya'y kaduhal, iya sa John 3:3. Gawas ng tao, magpakatao, pag-usap, dili makasulod sa ganyan sa lang may suon. Amen. Magpakatao, pag-usap, may suon. Dihat sa Ginoo. O to, naging ng Jesus Migsoon, magabuhat siya kabukutan. O, ito na, ang pagpangandam. Amen. Sa itong kapanahon ng karun, may Pastor Atina, prestado pa sa dindot nga kabahong, kitagahan suon. At itong panahon karun, ipalungo nga purus, puno sa mga hulga ng itong kapanahon na. Daghang mga prophecy sa Bible na di na prophecy history na iso kaya nang hitabo na. Wala na lang karong hitabo iso na pagbalik sa Ginoo. Ining tension karon sa China, Amerika, Taiwan, igsoon, ganun, Ukraine, wala pa naman ang gira. Kinis, basin mo ni Pabilog suon, bulbong, gira, tibong kalibutan. Kanang ingon sa second Peter 3, suon nga pagkatanan ng kalibutan. Ingon na ingon sa uban, sa una, imposible. Pero karong igsoon, tungkol sa mga nuklear kanon, halos ka na nasun na yung nuklear, muna igsoon. Asamanta, kung walang kirelasyon sa Ginoo. Amen. Muna yung Bible, samtang may panahon pa mga lagat na sa Ginoo. Kung wala klaro itong relasyon sa Ginoo, igsoon, atong klaro itong relasyon sa Ginoo. Amen. Ang kaluwasan wala sa relihiyon. Ang kaluwasan dili makuha sa pagkamaayong tao, igsuon. Ang kaluwasan na naroon ni Ginoo sa Kristo. Mututa ka niya, igsuon. Mudawat ka niya itong Ginoo maluluwas. Amen. Ingon ang John 1:12, tadaan ito, midawat ka niya. Siya naghatag katungod ng mahimong anak sa Diyos. Dumdum ta sa dihang nagbitay si Ginoo Jesus sa cross, sa Calvary, doon ay daw katulisan. Ang isang katulisan, bugal-bugal sa Ginoo. Oy, Ginoo maghaka, Diyos maghaka, anong di man kagawa sa'yo kagbalingon. Iyon na siya katulisan, hilom niya. Kana, walay sala na gisilutan, pero kita makasasala ta, angayang kasilutan. Ginoo, hinundumi ko kung talaga sa iyong paraiso. Iyon na Ginoo, karoon-karoon dayo, nagabang ka sa akong paraiso. So, like, soon, mutuotan ni Ginoo Jesus, mudawat ka na itong Ginoo malulot. Diha, diha, nahimuktang anak sa Diyos, like, soon. Amen. Unsa mang oras sa igsuon, kuwanta si Ginoo, walay kahanukan nga naman. Hallelujah. Ang langit nagahulat ka ni Mexico. Amen. Ang importante ka natin so, read it na. Ingon ang Akbos 4:12, samtang buhi pa ta, pangandam yun sa pag-atubang sa imong Diyos. Kasi ang kamatayon ni igsuon, walay kanabang, di na tumahibaluan. Daghan ng laod, ba nakabalik? Daghan ng atulog para ni Brother James, wala kamata. O niya, bumili pa yung relasyon. Iwan ang Hebrews 9:27, ginabutaan, mamatay ka sa kumanana is judgment. Matubang ka sa kumanan sa Diyos. Kumusta ka? Dili garantiya for square ko. Kumusta ito pa pangalakit si Ginoo? Sakto ba? Sakto ba nga itong libungat para sa Ginoo? Amen. Kaya may suon, kamatay na Pastor Tinay, nagpanagod na ito. Amen. At kita sa mamatay. Importante sa tangguhit pata, mangandam ta. Sa pagpangandam, suon, atong ayon ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Kasi nung tanong ta, balagay na hinay. Pagpangalagad sa Ginoo, basta. Permanente, maayong performance niya sa Ginoo.
Ato pagpakan ang inyong lecture. Magwali po kusunod last day. O, ginarap ko ito ba minsan sa Ginoo. Nanginaot ko, isuon nga natin na nagpuntog naman. Sa pulong sa Ginoo karon. Kamatayo, dili katapusan. Kung dili sinugdanan ngayon ang ikawan ng Diyos. So, ay katapusan pa nagpupay sa Ginoo sa langit. Amen. Pastor Atinay karon, maliit. Payo na kayo na isuon. Kauman sa Ginoo. Amen. Manakita ng mga pwede dito magkuhon. Amen. Ingo na ang Philippians 4:4, rejoice. Nakalipay na kanunay niya si Ginoo. Si Pastor Atinan, what do you angay? So on, kabalag ka siya kamatayon. Ginoo, kami mo lang. Pero iso ka ng kami nga kawa ka man ako dugay. Amen. Ang Holy Spirit magkakumpot kanunay ka naman. Amen. Manindot na iso on, alam sa kapatapos.